5.1 magnitude nga linog nasinati sa pipila ka mga lugar sa Sugbo, Bohol ug Leyte pasado alas 2 kagahapon sa hapon. Talisay DepEd Division mi pasusi sa mga school buildings. Ang detalye sa report ni Femari Dumabo. Sa datos sa PHIVOLCS, nahibawan nga ang epicenter sa linog na himutang sa kadagatan sa sakop sa lungsod sa Poro sa isla sa Camotes. Ang pagtayog sa yuta na sinati usab sa nakadiyang dapit sa dakbayan sa Sugbo ug sa kasikbit nga probinsya. Lakip sa nakabatyag sa linog ang probinsya sa Bohol ug ang pipila ka bahin sa Leyte. Matod sa PHIVOLCS, intensity 4 ang nasinati sa Poro ug sa dakbayan sa Sugbo, lakip na ang Talisay City, pipila ka bahin sa Bohol ug sa Leyte. Tungod niini, nirekomendar ang Talisay City DRRMO sa DepEd Division sa pagsusi sa integrity sa mga school building sa dakbayan. Naay cracks nga nakitaan but it's not that damaging and dili siya ina nga kahadlukan na gyud nato, but still we are assessing all of the schools in our division and we are asking them to give us report if there are buildings, offices nga naay mga cracks that are related or that are caused by the damage. Caused by the earthquake yesterday. There was really no need to suspend classes because of the minor lang gud yang shaking, no. Pero we still have to inspect the building. It still has to be validated by the city engineering office. Right now they're going to those areas nga gi-report sa DepEd for verification. Matod ni Santillana, unom ka mga pampublikong eskwelahan ang ipabaw ganihang buntag nga dunay nakit ang mga gagmay nga liki sa school building. Subay sa impormasyon daling misusi ang mga sakop sa City Engineering Office ug usa sa ilang gisusi ang Lagtang National High School. Human duha ka classrooms diha sa second floor, nakit ang midako ang karaang hairline cracks. Aduna usab kisami sa hallway sa fourth floor ang niaksyon og kaukab. Tungod diini, ni desisyon ang kadagkuan sa bawang eskwelahan nga suspenso ang face-to-face classes ug sa pagpaygayon sa modular distance learning. Nag-reassess pag-reassess na mo dihan mo nakita tong mga cracks na gyud sa beam nga murag ni kang na gyud ba. Dili kay hairline lang gyud siya, cracks gipastay sa ground ang mga bata. So after reassessing with the DRR, mga teachers mo to nga naka-design na gyud siya. Together with nangutana po siya sa atong city engineer kung si buhaton gipapauli mga bata. So mo to naka-design may mga around 9 siguro gipapauli mga bata. Naa siya mga cracks pero mo lagi naman gud tay mga possibilities nga basin plaster or kanang sa structure gud mismo, so i-identify pa nato karon if kanang unsa pa gyud. So far dili man daghan sad. Matod sa school guidance nga ugma ibalik ang in-person classes apan dili una ipagamit ang duha ka classroom nga adunay pagpangliki. Obani Cleofer Lumayag, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.